We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Naputos sa pagbangutan ang pamilya ning duha ka mga tao nga namatay sa lungsod sa Liloan human giingong maigo sa kilat. Giingon nga nagpasilong lang ang duruha sa payag-payag sa kahoy dihang ni bundak ang uwan apan wa damhang sila maigo sa kilat. Gidali pagtabang ang duha apan nakabsan gayud sa kinabuhi. Ang dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico. Yes, Bob, Lan og Sil, nakugang kini mga residente sa barangay poblasyon sa lungsod sa Liloan kay human di ay sa kusog nga uwan og kilat kagahapon may duha ka mga residente nga namatay. Kuha kini sa barangay poblasyon Liloan dihang nadiskubrian nga may naigo sa kilat kagahapon sa hapon. Gidali pagtabang ang duha ka mga biktima, usa ka idarang babay ug lalaki aron madala pa sa ospital. Apan nakabsan gyud sa kinabuhi ang managsilingan nga sila si Nisa Momo 71 anyos ug Rosileo Antogop 50 anyos. Ang duha mipasilong lang unta tungod sa pagbundak sa kusog nga uwan. Ang babae nga biktima nag-amuma sa maong yuta ug nananom og mga tangad, kamunggay ug uban pa. Kay fiesta man kagahapon dinhi sa lungsod ug ilang pamilya naghikay man ang lalaki nga biktima ni ari ra unta sa lugar aron maghatod og sudan sa iyang silingan. Didto na sila naabtan sa kusog kaayo nga uwan ug liti. Mga pasado alauna sa hapon kusog kaayo ang uwan ug kilat sa dapit. Apan mga pasado alas 3 na nadiskubrian ang ilang lawas sa maong lugar. Nagpangita na sab ang kabanay sa ilang nahimutangan. Kita nila dito nga nag-aso ko niya na kayo ba? Ang kanipunoan. Oh, kining lumboy. Anak ko nga itong aso buhos ba pag igo sa liti. Dire mo sila. Paghulagway sa mga residente, maaninaw pa ang dagan sa liti sa punuan sa lumboy may pipila ka sanga nga nangatagak. Kasamtangan ng gihaya sa ilang panimay ang patayng lawas ni Antogop. Sa off-cam interview sa pamilya, wa nila damhang ang ilang kalipay unta ug panagtapok kay fiesta misangpot na hinuon sa pagbangutan. Usa ang babaeng biktima nga si Momo sa gihatda ni ini og pagkaon nga mga higala ug silingan. Samtang ang pamilya sa lola nga nakalas, hilabihan sab ang pagbangutan. Sa kadako sa Liloan, nganong ang linti dito pa man sa lumboy ni Igo. Nakadaman unta sa kahoy nga tagas. Paghulagway sa anak sa namatay, daw sa nahimong ikaduhang inahanasab ang iyang inahan sa ilang silingan nga si Rosileo. Nagpaabot lang po kung mamuuli, kay mauli man na sila yung ulan. Uli yun na siya, kay pasidaan naman na sila nga dili maayo simbak po ug naay liti ba kay tungod sa kadako nga kahoy sa kanang lumboy. Ambot nga itong panahon na nga wag yun siya muuli.
Nahaya na bab sa ilang panimay ang katong biktima nga lalaki samtang ang babay giandam pa kaganiha iyang patayng lawas ug adto hihaya sa usa ka funeral parlor haduol rasab sa ilang dapit kay matud sa pamilya gusto sab nila nga dali ra matultulan sa mga paryente nila nga gikan pa sa probinsya. Bab, Nick, unsa may sitwasyon sa ilang lawas? Unsa man, wa maabo o sama ng mga nakuryentihang mga tao, wa mababha niko? ang lalaki bab mao man ni dali gyud nila nakit-an una nila nakit-an bab doon ako na murag paso og daw bunog sa iyang bukton og sa dapit sa naong bab murag nabunal mangud po ni ang lalaki bali murag na naumod siguro sa usa ka parte sa semento didto bab kay didto magi siya nakit-an gawas sa usa ka katong gamayng payag-payag samtang ang babay katong si Lola bab dito mismo sa payag-payag nagtakuban pa ni bab sa katong trapal sa maong dapit mo taud-taud pa nin una nakit-an nga didto ra di ay si Lola bali pagkahitabo gyud sa maong pagkilat. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report. Samtang gikonfirma sa Pag-asa Mactan nga doon na sila giisa nga thunderstorm advisory sa lungsod sa Liloan kagahapon sa hapon. Matod ni Engineer Jomar Iclarino, alas 12:57 sa hapon nila giisa ang abiso sa pag-uwan-uwan o pagpanugdog ingon man kilat nga na makaapekto sa mga dapit. Gibutyag ni Engineer Iclarino kabahin sa ilang advisory labi na kung magpangilat nga likayan ang mga posibleng modakop pa sa liti. Lakip nini ang mga isolated trees o nagbuwag ng mga kahoy o sa usa ka open field ingon man bodies of water. Apin ang putaw og ang samin hani sa dapit na hitabuan sa barangay Poblasyon Liloan ang mga biktima nga namatay human maigo sa kilat nagpasilong sa payag-payag tungod kini sa kakusog sa uwan o sa kadakong punuan sa lumboy nga mo'y gituhuan nga naigo sa pagliti. And apil na po ang mga bodies of water. Delikado po siya. Kanang mga taas na lugar, kanang mga isolated trees, kanang mga ilabi na pag naay mga metals, delikado na siya, sir. Kaya you have to stay away from that. Nagkadaghan man ang gustong magpabakuna apan sa pagbukas sa ikaduhang vaccination site sa Dakbayan sa Talisay, Malangan. Ang report ni Femari Dumabo. Ugma na unta buksan ang kaduhang vaccination site sa usa ka mall sa May Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Talisay. Apan gisibog kini human nga 370 na lang ang doses sa bakuna nga anaa sa Talisay City Health. Busy ang Emergency Operations Center karon sa Dakbayan sa Talisay. Labi na ubay-ubay na mga encoder. Anaw sa mga dagman sa online registration ug ang mga mo-schedule alang sa magpabakuna. Ganing moabot na sa kapin sa 10,000 ang naanaa sa master list. Apan ang problema nila karon ang supply sa bakuna. Ang atong supply sa vaccine. Pero ang importante ready na siya. Ready na siya. Gamay na lang ang mga changes ang personnel na to ready na. Sa listahan sa EOC, anaa sa 10,846 ang mga anaa sa master list. Nagdaghan niini ang mga senior citizen nga naa na sa 7,835 kun kapin na sa 50% sa gidaghanon sa mga senior citizen sa Dakbayan. Hinungdan nga nakadesisyon ang EOC nga ang lagtang gym lang una ang vaccination site, samtang nagpaabot sa dugang supply sa bakuna gikan sa Provincial Health Office. Well, ready na mi. Hunong lang sa namo ang opening dito up until na vaccines na maabot na ubay-ubay. May June 8 mo open sad sila og another vaccination site diri sa Talisay for Project Balikbuhay. Modawat sila og mga registration sa mga businesses. Kahinumduman nga niadtong Miyerkules lang nangabot sa Dakbayan ang dugang 2,000 nga mga doses sa bakuna. Apan niadtong Biyernes nangayo na usab sila og dugang supply. Dula na sa 5,000 sa mga Talisaynon ang nabakunahan. Ang kakulangon sa supply sa bakuna mausay rason nga walang una gipa full blast ang pag-operate sa online registration. Ilabi na nga daghan pa usab sila nga nadawat nga mga form sa mga magpabakuna gikan sa mga gibisita nila sa kabalayan. Oba ni John Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Green bike lane sa pipila ka mga dapit sa Dakbayan sa Cebu gihimong parkinganan sa ubang mga sakinan. Tan-aw nato kini pinaagi ni ining report. Sa color pa lang magkadani na gyud sa mga mata nga nindot tanawon
Apan, mas nindot yun ang tumong nini alang sa kaluwasan sa mga bikers nga moagi. Dili mamahimong ibaliwala tungod kay dayagman kaayo. Apan bisan pa manini, doon nagyoy uban nga nagpakabuta nga gihimong parkingan ang sulid green bike lane. Sama na lang din sa Fuentes Mania nga haom ra kaayo ang gilapdon sa bike lane sa gidak-on sa mga sakyanan nga nagparking nga daw sinukod gyud. Nasayran nga gipahimo kini subay sa mando ni Mayor Edgardo Labella ni adtong panahon pa sa ECQ nga bike lang ang kasakyan sa kinabag-an. Tinguha nga mamahimong bike-friendly ang syudad. Mibahad ang CCTO nga dakpon ang mga sakyanan nga makababag sa bike lane. For the shared road, pwede na tumagian as long as there is no bicycles using the lane. Doon na higayon nga mamahimong maagian ang bike lane sa ubang mga sakyanan kung walay bike nga moagi. Pinaagi sa sharing scheme. Apan higpit nga gidili ang pagparada sa mga sakyanan mismo sa bike lane. If there's a bike lane na sign, it is normally posted as no parking. So we're trying to apprehend motorists or drivers who park there. Doesn't mean na dili ta pwede maka-load-unload, but most likely yun siya, if it's a no parking zone, madakpan yun na sila yun. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pipila ka mga nalakipa sa A4 ko non-essential medical essential workers sa dakbayan sa Lapu-Lapu sama sa mga kawani sa MEPSA na bakunahan na. Siluan Mirondina sa report. Personal nga may bisita ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, si PEZA Director Charito Plaza, aron tukion ang kasamtangang sitwasyon sa mga locator sa Mactan Export Processing Zone. Nabalaka ang PEZA Director nga kung magpadayon ang pandemya, posibleng manira ug mamalhin sa laing mga dapit ang mga locators, ilabi na kung walay suporta gikan sa lokal nga kagamhanan. Usa sa gipangayong suporta sa PEZA Director ang libreng vaccination alang sa mga kawani sa MEPS. Moabot sa 120,000 ka mga individual ang nahatagan og trabaho tungod sa nagkadayang mga locators dinhi sa MEPS. Busa na anugnan kaayo ang kadagkuan sa PESA nga posibleng mobalhin ngadto sa laing nasod ang mga investors kung dili sila mahatagan og suporta. Ang tendency sa atong mga investors karon is to integrate the resources. So they have decided to stop the operations, close their branches in countries nga dili supportive ang government. No, we don't want that to happen to us. Gibutyag sa mayor nga may pipila na ka mga kawani sa MEPS ang nakadawat na sa first dose sa AstraZeneca vaccines ubo sa Project Balik Buhay. Usa sa mga locator sa MEPS kansang mga produkto mga clothing apparel may 400 na sa ilang kinatibuk ang 3,500 ka mga kawani ang nakadawat na sa ilang first dose. Ang naasoy mga bakuna libre nga gitanyag sa lokal nga hagamhanan alang sa 70% sa mga kawani sa MEPS. True BBB na siya may, but mo na arrangement sa BBB na to nga kaning BBB Balik Buhay charge na siya sa city nga account. Kung unsay share na mo, makasharean ang PBB. So lahi na nga ato ang gihimo karon nga naa sa mga barangay nga vaccination, lahi po ning para gid purely sa mga MEPS workers. Ubo sa lagda sa IATF, ang mga nalakip sa A1, A2 ug A3 category pa lang ang priority karon nga mabakunahan. Apan tungod sa ubos nga turnout sa mga nagpabakuna, gisugda na sa lokal nga hagamhanan ang pag-apod-apod og mga COVID-19 profiling forms aron maandam na ang mga nalakip sa A4 category sa vaccination program. Buwang og education ang atong mga tao. So mo na nga atong gibuhat karon ang atong mga BMOs, ang atong DRMO, ato nang gipaadto sa mga sityos and puroks para magpulong-pulong. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
Usa ang patay sa panagbangga sa usa ka pick-up ug motorsiklo dito sa barangay Perelos, Dakbayan sa Karkar. Ang nakalas mao si Ronel Guhilde, 31 anyos, nagmaniho sa motorsiklo, mulupyo sab sa dapit. Samtang ang driver sa pick-up nga gikabangga mao ang 34 anyos nga si Kevin Satori sa barangay Libron. Sa inisyal nga investigasyon, may overtake ang motor sa biktima ug didto na hinuon mipadong sa lane sa suspect hinungdan nga nabanggaan kini nga misangpod sa iyang kamatayon. Ang driver sa pick-up gikustodiya na karon sa kapulisan. Ning kanunay na usab nga pag-uwan-uwan tungod sa bagyong Dante, Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office miandam na sa ilang mga kahimanan para sa mga rescue operations. Matud ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga nakaalerto na usab ang kabarangayan, ilabi na ni adtong anaa sa coastal areas ug sa mga lugar nga dahilian ug yuta. Okay ram gyud ang disaster team nato, they are very prepared always. So nalipay lang ko sa liderato diha ni Alvin, and hopefully we can move forward kung sa mga plano kung simbak ko musud na ang rainy season diri. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, subo nga balita, human makalas ang Vice Mayor, si Mayor Alan Gel Cordova sa Dakbayan Dumaguete. Giingong giswayan paunta pag-revive ang Vice Mayor sa Negros Oriental Provincial Hospital apan nakabsan gyud kini sa iyang kinabuhi. Sa kasayuran giingong misalmot si Vice Mayor Cordova sa Bike for Peace gikas Dumaguete City padong ngadto sa Dakbayan sa Tanhay. Apan sa iyang pag-uli giingong natumba ang Vice Mayor dihang nanaog kini siyang bisikleta sa iyang pagbalik na sa Dumaguete City. Gito ang massive heart attack ang namatyan sa mayor, ang vice mayor. Ang vice mayor usa sa mga opisyal sa Dakbayan nga gitakbuyan sa COVID-19. Pagpangulikta sa basura sa barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay, himo na usab bisan sa kagabion. Ang report ni Femery Dumabo. Mato ni Edwin Nierves, Operations Head sa City Ecological Solid Waste Management Office nga usa sa nakita nilang rason sa pagbaha sa National Highway sa Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Talisay. Mao ang nagtipunog nga mga basura. Gani human sa pagbaha gingong moabot sa usa ka truck nga basura ang nahipos sa Action Agad Team. Gikuha gyud sa mga sakop sa Action Team ang nakabarang nga mga basura dahil ilawom sa culvert. Tungod atong mga basura sa gabi wa makolekta. Ang basura labi na kani mga plastics. Mo'y nakabara sa ato ang mga manhole. Nakasabot mi sa atong kontraktor nga ilang tagaan o additional equipment aron wa nay basura mag-standby during night time. Mga aron maabuwid ang kanang mga clog up. Nakigalay na usab ang mga barangay opisyal sa Bulacau sa DPWH alang sa tinguha nga mas padakan pa ang culvert diha sa bunganan sa tubig padung sa sapa. Yang downfall ba? Siyang outfall niya. Mo'y proposed nga usa sa mga solusyon. Samtang subso pa usab nga pagpanglimpyo ang gihimo sa mga sakop sa Action Agad Team sa mga kanal sa ubang barangay gikan sa makabarang nga mga basura aron kalikayan ang pagbaha, pagpangandam na sa ting-uwan. Oba ni June Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Multi-million pesos nga balor sa illegal nga drugas gipaubos sa thermal destruction sa Philippine Drug Enforcement Agency kaganiang buntag nga gisaksihan sa PIDEA ug ubang mga ahensya sa kagamhanan. Kini ang 21 milyones pesos nga kantidad sa shabu ug ubang matang sa drogas nga nasakmit sa PNP ug PIDEA atol sa mga anti-drug operations nga gisusi sa mga chemist sa PIDEA. Dayon gida og gisunog sa krematorium sa usa ka punerarya sa Dakbayan sa Cebu. Ang pagsunog sa mga kontrabando adunay pagtugot sa korte diin adunay gibilin nga magamit nga ebidensya sa kaso. Gitumong kini aron mapakita nga wala gi-recycle ang mga nasakmit nga illegal nga drogas.
Hotels, Restaurants and Resorts Association of Cebu nanawagan sa Interagency Task Force kung IATF nga unta mabalik na ang mga international flights labi na kay kini nalangan na karon na ang sila na lang ang mauna lagi saligan ang mga guests sa mga hotels. Siluan Mirondina sa report. Gidivert ang tanang mga international flight sa Mactan Cebu International Airport ngadto sa Ninoy Aquino International Airport niadtong Sabado, bugtong gisaligan na lang sa mga quarantine hotel sa Subo ang mga guest nga nangabot niadtong Biyernes ug kadtong pipila ka mga OFW ug ROF nga nagtiwas na lang sa ilang 7 ka adlaw nga quarantine sa dili pa ang ikaduhang swab test. Matod ni Alfred Reyes, presidente sa HRAC, nga kun sa miaging mga semana anaa pa sa 30% ang occupancy rate sa naasoy mga hotels, karong simanaha anaa na lang kini sa 20%. Ug sa mosunod nga mga semana, hingpit na gayud kining mahimong 0% kay hangtod sa Hunyo 5 pa man ang pagpatuman sa diversion sa mga international flights. Our stakeholders right now are really crying out loud in a sense na mauna lang ning negosyon habilin sa Cebu. Nanawagan usab ang HRAC president ngadto sa OWA nga unta umentuhan ang bayad sa OWA sa mga hotels sa matag OFW nga mapaubos sa quarantine hotels. Sa kasamtangan, 1,400 pesos lang ang budget sa OWA sa matag OFW. Dala na ang pamahaw, paniudto ug panihapon. We're still appealing with OWA nga supposedly June 1 mag-increase ang presyo pero wa man bibalik eh. So hopefully makatabang lang din taon ni wa nagit sa trabaho ni atong mga tao sa mga hotels, no? Karong adlaw, gikatakdang makighinabi sa Cebu Governor Gwen Garcia ngadto kang presidente Rodrigo Duterte aron mapasabot ngadto sa presidente ang One Cebu Island Protocol alang sa mga OFW ug ROF nga moabot sa Mactan Cebu International Airport. Especially na atong gisaligan ang turismo, no, where you same bread and butter with the Cebu province and the Lapu-Lapu city. So manghinaot lang mi na maayo ang ilahang istorya karong adlaw unya makasabot ra sa gyud ang ato ang talahorong presidente. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipaniguro sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA nga maserbisyuhan ang tanang mga returning OFW nga ma-divert ang ilang flight padong sa Mactan Cebu International Airport ngadto sa Ninoy Aquino International Airport kun niya. Matod ni Attorney Hans Kakdak, administrator sa OWA, nga abagahon na ang sa ilang ahensya ang tanang panginahanglan sa mga OFW pag-abot na nila sa airport. Lakip nini ang hotel nga magsilbing quarantine facility samtang nagpaabot sa 7 ka adlaw diin sila ipaubos sa swab test hangtod na sa 10 ka adlaw diin na mugawas ang resulta. Libre usab ang transportasyon, apil na ang eroplano sa pagpauli sa mga OFW ngadto sa tagsa ka mga probinsya. Suma pa ni Kakdak nga why ang ayang kabarakan ang mga OFW o ang mga pamilya nini sanglit adunay igong pundo ang gobyerno alang nini. Gani adunay dugang 5 bilyones ka pesos nga mapuno sa ilang kasamtangang budget nga 5.2 million pesos. Positibo ang panglantaw sa tigpababa ug co-chairman sa IATF nga makabot ang 50 ngadto sa 70% sa mga Pilipino nga mabakunahan sa dili pa matapos nining tuiga. Mato ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga adunay daghang bakuna nga magamit. Gani gidakda na kuno maabot ang Moderna vaccine sa nasod nga magamit usab sa katawhan. Nanawagan siya nga dili magpili og bakuna sanglit pareho raman kining mga epektibo. Diri sa laban against COVID, kina magtinabang ay kitang tanan. No? It's not just government's role, not just national government, not just local government, but also the private sector.
Gipahigayon sa Dakbayan sa Sugbo ang National Council meeting sa Partidong Demokratiko Pilipino PDP laban nga gitambungan sa kalihukan ang mga nasudnon og lokal nga mga opisyal sa partido. Ilang gisgutan ang mga isyu nga naglambigit sa partido og suliran karon sa COVID-19 nga giatubang sa nasud. Gisgutan usab ang mga nahimo sa administrasyon. Sa iyang welcome remarks, gipadayag ni Governor Gwen Garcia ang hugot niyang suporta sa administrasyong Duterte. Gawas sa physical attendance, may mitambong usab pinaagi sa online. Usa ka PDP member may question sa proceeding sa meeting o gustong ipa-adjourn apan gipadayon kini. Sa recorded message, giauhag sa presidente ang tanang sakop sa partido nga maghiusa sa pagtagad sa suliran karon sa nasod. Again, I call on all of my party mates to stand together and remain united, not by personal interest, but by our principles and values as we chart the future of our party and the rest of the nation. Maayong adlaw kini atong latest weather update Monday, May 31, 2021 ug ang atong latest tropical cyclone bulletin para sa bagyong Dante. Ang tropical storm Dante na international name na Choy 1 nagkakusog kini gamay samtang padayon kini nag-erog sa direksyon sa amihanang kasadpan over the Philippine Sea. Ganihang alas 10 sa buntag ang sentro naa sa 515 kilometro silangan amihanan silangan ng Davao City or 445 kilometers sa may silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Na ay maximum sustained winds na 75 kilometers per hour dool sa sentro ug ang pagkuso-kuso sa hangin moabot sa 90 kilometers per hour. Kini nag-erog sa direksyon sa amihanang kasadpan sa gipaspaso na 20 kilometers per hour. Samtang lain na low pressure area atong gimonitor sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na gilayon sa 1,890 kilometro silangan sa may Mindanao. Ang atong weather condition sa may Central ug Eastern Visayas makasinati na madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang ang Western Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, Mayong adlaw. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan og PESA Director General nagtinguha sa paghangyo sa developer sa MEPS 2 nga unta lugwayan ang kontrata aron usab dili mawada og trabaho ang dulaan sa 60,000 ka mga trabahante. Matod sa mayor nga kutob na lang sa 2023 ang kontrata sa mga locators sa MEPS 2 og gikatakda nga may plano ang dakong kompanya nga mao'y developer nini nga himuon kining usa ka commercial space. Gitugan usab sa zone administrator nga sa Mactan Export Processing Zone nga si Attorney Abdullah Alog nga 100% pang intact ang mga locators sa MEPS 1 o MEPS 2 lakip na ang Cebu Light Industries bisan pa man kun umay pipila ka mga locators ang nanaktak sa mga kawani niadtong mga nakalabayng mga buwan. Nga mata karon sa pandemic di masagid sayo no nga ato nang i-convert dayon og commercial dili pod mag-losses ang developer kay napasilitanan. Number 2, ang ato sang mga workers nga naa namuyo sa Lapu-Lapu di pod ma-displace. Kampanya for it to survive, they have to resort to this authorized causes which is recognized under the labor code para din magpatuloy yung kanilang business environment. Otherwise, they will be forced to stop. Gawa sa hinay na nga pagdagsa sa mga lokal nga turista sa lungsod sa Uslob, pipila sa mga mulupyo ang nagculture o guso nga nahimo karon nilang panginabuhian. Morning report ni Femari Dumabo. Tungod sa manindot nga baybayon ug limpyo nga dagat, mapa-private o public beach man, usa ang lungsod sa Uslob sa probinsya sa Cebu, sa tuyuonon ug duaw sa mga turista ilabi na matag weekend. Padayon ang nagkadiyang klase sa pagpanagat. Ug tungod sa nasinati nga pandemya sugod sa miaging tuig, misulbong ang dugang nila nga panginabuhian. Ang pagculture ug mga guso dinhi sa kadagatan sa Barangay Pungtod, lungsod sa Uslob. Matod ni Arnel Madrid, nasa 3,000 pesos lang nga kapital. Napahimo na nila kining garden sa gusuan. Tagduha kadupa lang ang gidakon.
Apan dako na nga nakatabang sa ilang pamilya ug sa mga silingan. Makatabang po ako sa ilaha. Mauragudan lang ako Na gusto na ko, makatabang ko. Tabang lang mo, tabangin ninyo ako, kay aron mabulahan ta. Kanang dili mo po ako hangol. Tabang na mo ang gusto, kayo wala kasi ng kwarta, makapangayo pa mi, makasudan pa mi. Hindi na gid pud mi makaadto sa lungsod. Makabarato pa jud. Makabarato pa jud. Atod ni Madrid, nga dili kuti ang pagatiman ug pagpadaghan sa mong mga gusto. Gani, makaharvest sila makatulong ngadto sa 4 matag semana. Gawas nga nikita na sila, na pagid sila ilang pangkonsumo og sayon pagid kini nga i-harvest ato kining sila yan mga kapuso. So mga kapuso, murag nagit atong pagsudan karong mga adlaw. Samtang pagpangina sa sabang panginabiuan sa ubang mga mulupyo. Ginagmay man nga padi kay sikay, apan dakong tabang sa mga yanong mulupyo sa maong lungsod. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Mayong hapon sa itong mga puso diya sa lalawigan sa Kikor, Bohol, Negros Oriental, Samar, Leyte, labi na sa Hilongos, sa Maasin City o sa Giwan. Apil lang itong mga international viewers. Amping mo kanunay mga kapuso. O mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisita usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nag-unang mga balita o kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawas sa nasod nga nakisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Dalsaro ug maayong hapon mga kapuso.